Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Inadlaw nga pag-ampo, San Pedro Kalungsod, batan-on, migrante, estudyante, katekista, misyonaryo, matinud-anon, higala, martir, mangaliya kami kanimo tungod sa imong kaligdon sa oras sa kalisod, sa imong kaisog, sa pagtudlo, sa mga doktrina, taliwala sa mga pagsupak sa imong gugma, sa dihang imong gihalad, ang kaugalingon mong dugo. Alang sa Ebanghelyo, himuwa ang among mga kalisod nga mamaimo. Ug patunga kanamo sa tubangan, sa trono, sa kaluoy o grasya, aron sa among pagatagamtam sa mga grasya sa langit. Madasi kami sa pagsangya o pagpuyo sa Ebanghelyo dinhi sa yuta. Unang adlaw, pagadyon sa inadlaw nga pag-ampo. San Pedro Kalungsod, mangaliya kami kanimo alang sa mga batan-kabatan unang nga makasinati o kalisod, pag-ila sa ilang kaugalingon, sa pagkawalay direksyon sa kinabuhi. Kadtong nakatagamtam sa tumang kapubre, nahitak sa pagkadaiyang bisyo. Pangidaron sa 17 anyos, mi voluntaryo kay aron mamahimong misyonero. Nagsilbi isip sa kristan sa mga paring Hesuita nga mikatap sa pagtuo didto sa Guam. Wa nimo batia ang kahadlok nga mobiya sa kaugalingong nasud sa ug imong pamilya kay imong kalipay ipaambit si Yesu Kristo ngadto sa uban. Dasiga sa mga batan-on among nasud aron ilang makaplagan ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi kang Kristo ug mangita og ganti kang Hesus. Unta giyahan mo sila nga maangkon ang kalipay sa pagpaambit kang Hesus sa uban. Amen. Amahan namo, manakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nagasala ka namo. O bili mo kami tugyan sa panulay, hinunoal wasa kami sa daotan. Amen. Amahan namo, manakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabut ka namo ang imong gingarian, matuman imo pagbuot dinhi sa yuta, mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasala kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoalo sa kami sa daotan. Amen. Amahan namo, manakas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong